Basta RCEF Machinery, libre! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Niadtong wala pata masayod sa mga katinawan, mga eksplanasyon, mga tubag katoliko, usa sa nakapaikag nato nga mubiya unta sa pagkakatoliko, usa sa hinungdan nga mubiya unta ko sa akong pagkakatoliko niadto, ang tinuhuan nga ang Sabat o adlaw ng igpapahulay ipadayon gihapon ang adlaw nga Sabado. Ang budi pasabot hapit ko masabadista niadto, no? Sa dihang nakasubscribe ko og magazine nga kanang tawagan ni og The Plain Truth nga sa atong nihibaw-an ang founder ni ana nga magazine mao si Herbert Armstrong. No, usa ka magtutukod sa usa ka tinuhuan nga kanang gitawag og Worldwide Church of God. Nganong moingon ta nga sabadista? Tungod kay ang Sabat mao gihapon Saturday, no? Dili man usara ka klase ang sabadista, no? Na ay sabadista nga kang Ellen White gyud nagsugod. Dayon gani ang kang Ellen White nga gisugdan nga sabadista, medyo duna poy ni siak. Na gani pod ni Reform, na Remnant. Sumaw na ang sabadista unta diin balhina nako kadtong kang Herbert Armstrong. Kung wa ko malimot mga 1930s man siguro to nagsugod iyang grupo, Worldwide Church of God. Then later on akong nahibaw-an ang iya pong anak si Garner Ted Armstrong mibiya pod sa maong grupo ug nagtukod pug iya nga gihinganlan pog Church of God International. So, mao na. Nung nganong ako ning hisgutan ni ining laing segment karon sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, no? Kay kining issue may labot na sa authority nga ato nang gipadayon, no, pag tuki, no, kining church authority. Usa sa atong gibasihan niini kung ngano nga ang shift o pagbalhin sa solemnity gikan sa Sabado ngadto sa Domingo paggasabton kana nga fulfillment of the law o katumanan. Niadto sa dihang hapit ko masabadista, nituon nagyukuan ang pagtulunan sa mga sabadista, no, dala na tanan, no, klase-klaseng sabadista kanang nag-usa sa Sabado, no. Okay. Nituog yung ko ana nga kung himuon na natong Domingo karon ang atong day of worship, mahimong paglapas na sa sugo sa Dios. Dayon kutloon din tong sa Daniel 7:25 nga dunay tao nga magausab sa sugo sa Dios. Mao nang kung wa ta masayod unsa gyud ang wisdom, unsa gyud ang paliwanag katoliko ana, makaingon gyud ta nga sakto ang mga sabadista. Mao bitaw nga hapit gyud ko masabadista niadto. Pero katong sabadista nga Herbert Armstrong version,
dili Ellen White version. Ang kang Ellen White may nauna magyud no kay 1863 guto. Sa mga talang ang kang Herbert Armstrong kung wa ko masayop o kumalimot 1930s. So una tung kang Ellen White nga sabadista. Okay. So mao na no. Ni tuo nagyud ko niya adto mo bitang mobiya unta ko sa kumpara Katoliko, no? Pero una gyud sa wa pa ko mahapit pud sabadista. Hapit po ko Iglesia ni Cristo. Okay, una man po ang Iglesia ni Cristo naka-evangelize ako before tong kang Herbert Armstrong. Wa ko madala sa Iglesia ni Cristo kay mas mobilib man ko atong kang Herbert Armstrong nga kuan tinuhuan. So sa dihang ako nang gitandi-tandi ba. Pero karon dirita sa ato bang pagpadayon sa tema may labot na sa the teaching authority of the church, no? Wala na ko mo kuha na katong naandan na tong introduction. Okay, dili na to parehason tanan ng atong programa. Naapoy panahon nga moderitso ta. Anyway, kahibalo naman mo atong introduction. Okay, itong mga tahuran ko ninyo unsa diha. Pero ay ninyo sabta nga wa ko ipagtahod ninyo, no? Ako lang gi-save ang time, no? Gi-save ang time nga daghan kong mahisgutan gyud, no? Sa atong segment karon sa tulumanon. Okay. So, mao ni, no? Niadto nakaingon gyud ko nga ang Catholic Church maoy katumanan anang gitagna sa Daniel 7:25 nga dunay mag-usab sa balaod sa Dios. Okay. Pero sa akong natun-an, kung tanaw na to ang libro sa mga apostol, kining ilang nasulat no, sa New Testament, wala man sila'y, kung basahon lang nato ang sinulat sa mga apostol, wala sila'y gitumbok nga ngalan o grupo sa mga tao nga mao'y gitumong anang Daniel 7:25. Kanang mga pag-ingon nga Katoliko kuno ang katumanan ana, den ang uban pod lahi pod, diha na sa mga komentary. Pero kung magbasa lang yun ta og sinulat sa mga apostol, wala sila giigo nga grupo sa mga tao nga kanang specific yun ba, naghingalan og tao, naghingalan og ngalan sa usa ka relihiyon. Wala sila kana bang pag pinpoint kinsa ang katumanan anang Daniel 7:25. Pero ang kang Ellen White nga sabadista naa sila hubad ana, na sila interpretasyon ana nga Catholic Church kuno na. Now na ay komentary nga akong ipadayag ninyo nga kanang Daniel 7:25 gyud ang gitumbok ana kadto ng leader na siya o political leader. Ang uban mo ingon nga si Antioco Epiphanes. Panahon pagali na sa Judaism. Judaism nga niadtong kung wa ko malimot busy pa manggali na no tung mabasa gali na sa Makabeo na ay mga Adventist gani kahibalo ana no nga usas gitumbok ana kato si Hari Antioco Epiphanes kay kato si Hari Antioco Epiphanes ang gusto ato paganismo. Dili siya motuman anang balaod sa Dios. Unya panahon pagali to sa Judaism, no? Dili siya mo puyo, dili siya mo tuo anang Judaism kay ang iyang gusto paganismo. So usbo niya ba ang unsay dapat unta. So usa na dahil naapoy ubang mga komentaryo nga naay gitumbok pud ana. Pero nakasigurado jud ko karon na sa dihang nakasabot nako dunay naka-enlighten ako nga dili ang Katoliko mao ang katumanan ni anang nag-usab sa balaod sa Dios. Kay kung maghisgot gud ta og Biblia diri sa bag-ong kasabutan, dili tanang mga kausaban sabton nga paglapas o pag-usab sa balaod sa Dios. Naay pag-usab nga sabton kini nga pagtuman. Ngano, unsay premise nato nga naay mga kausaban
nga dili sabton nga pagsupak sa balaod sa Dios o pag-usub sa balaod sa Dios kun dili pagtuman. Now, ang premise nato ana katong sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 hangtod sa 32. Usbon nako ang sitas. Jeremias 31 tudling 31 hangtod sa 32 nga ang Dios maghimo kuno og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So, mauna ang atong gigamit nga premise nga nganong muingon ta nga dili tanang mga kausaban sabton nga paglapas sa sugo sa Dios kung nausab na, no? Nganong dili tanang pag-usab sabton nga paglapas o pag-usab sa balaod sa Dios. Ha? Ay kung mag-ingon ko kag usab, no? Nga kanang gisupak nato ang Dios sa iyang balaod, kuha naman na, kanang gitawag na itong transgression of the law. Oh. Pero naay pag-usab nga dili sabton nga paglapas, kundi pagtuman hinoon. Oh? Diri na alinggati ni sa atong mga Igsoon Sabadista, nganong padayon sila sa pagsupak sa Katoliko, kaya wa nila masabte ba, nga naay pag-usab nga dili sabton nga paglapas sa sugo, kundi pagtuman hinoon. So, kana laging premise nga, ang Diyos maghimog bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kay maghimo bag-ong kasabutan nga lahi sa daan, so naagi mausab. Unya kanang kausaban sabton na nga fulfillment. Kay transformation man na sa balaod. Tagaan mo na kog example kadtong entrance sa kingdom nga tuli o circumcision. Oh. Muari ka sa bag-ong kasabutan, dili naman circumcision o tuli ang entrance sa kingdom. Gipasabot, no, implied, gipasabot na ni Apostol Pablo nga ang circumcision of Christ kuno baptism. So ang circumcision gitransform into baptism. Asa na mabasa? Colossians 2 verse 11 to 12. Oh. Mao na nga bisan ang mga Sabadista muuyon sila nga ang entrance karon sa kingdom dili na tong tuli. Di na requirement ang tuli. Ang tuli karon kuha na lang na siya. Health tips na lang na sa mga doktor. Okay, mas may man pud magpatuli for health reason. Pero kung moingon kag pangrelihiyon, wa na gi-appeal. Dili na tuli ang requirements sa atong pagtuo. Kundili ang baptism na. Di ba? Mauna nga magpabunyag kita, magpabautismo kita. Di ba? Asa na masabot nga ang circumcision of Christ, dili sa New Covenant, dili na tuli, kundi baptism na. Oh, Colossians chapter 2 verse 11 to 12. So kana ba nga kausaban, sabton ba na nga pagsupak sa balaod sa Dios? Dili. Sabton na nga pagtuman, kay naa lagi mausab sa bag-ong kasabutan. Dayon, kung moadto po ta sa Hebrohanon City 12, gaingon po diha nga, kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So na ay pag-ili sa balaod, nga dili sabton nga pagsupak sa balaod sa Dios, kundi pagtuman hinoon. But pasabot, ang mga valid changes, ang mga balido nga kausaban, dili na sabton nga pagsupak sa balaod sa Dios, kundi pagtuman. Kay kinahanglan matuman man ang change. Di ba? Dahil karon mo, ingon ang mga Sabadista, mo argue sila nga, kanang Sabat, wa man nagiusab kay si Kristo iniadto taga adlawng Sabado, adlawng igpapahulay sa mga Hudiyo, mo adto mo si sinagoga na sa Lucas 4:16. Magwali. Oh, dayon si Santa Maria pod katong namatay si Kristo katong wa pa siya mabanhaw. Oh, si Santa Maria nagpahulay yun sa adlong Sabado, adlong Saturday. Oh. Ay, kung ingna nga, maingon sila nga, dili to Kristohanon si Santa Maria. So, kung muuyon ko ta nga, Kristohanon si Santa Maria, so, kay si Santa Maria nagbantay mang adlong ipapahulay nga Sabado, so, wag yun nagiusab. Then, matupog ko ta sa buhat sa mga apostoles, Acts of the Apostles, ang mga apostoles po, ga-observe man po og Sabat kay adto mangyapon sila sinagoga magsangyaw sa adlong Sabado. Now, unsa may atong katinawan ana, no?
Ang mao mga sitas, wala nato na siya supaka kay history man na sa simbahan. History man na sa katawhan sa Dios. Pero ang mga sitas, wala magsulti nga dili gyud ibalhin ang solemnity gikan sa Saturday to Sunday. Wala na mag-ingon. Kadtong si Kristo magkanunay og sulod sa adlong Sabado. No? Naabay teaching si Kristo dito nga nagnudlo siya nga ipadayo ng Jewish Sabbath nga Saturday? Wala. Gani, kung atong sabto ng wali ni Kristo sa sinagoga, sa mga Hudiyo sa adlong Sabado, makaingon ganita nga, doon na siya gitudlo nga lahi sa naandang pagtulunan. Nga naman, kay ang iyang mga gitudlo dito, mo against man sa daang interpretasyon sa mga kanang mga pare dito nga karaan. Oh, sama atong naghisgot siya og kanang mahimong kanon na tanan. Di ba ang mga Hudiyo atong nangasuko? Oh. Kay kadtong pagtudlo ni Kristo nga mahimong kanon na tanan magina sa Marcos Port, San Marcos City ba na kung ako malimot sa katong debate namo sa kung higalang Adventist ako man tong gikutlo. Oh. Kasi Kristo nanudlo nga mahimong kanon na tanan. Nay nang nasuko ato kay siyempre katong mga Hudiyo ritong naanad atong karaan moingon mo yun, no, dili na tinuod na sayop nang iyang gitudlo. Yang gisupak, ili akusahan naman yun si Kristo hinoon nga kanabang masinupakon sa balaod. Di ba? Oh. Kaya nga no, wa masabtis mga Hudiyo ni atong panahon na nga ang gidala ni Kristo na anay changes kay magsugod na siya sa bagong kasabutan. Pero hinay-hinay niya nga giusab, dili ingon nga gulpi den tanan. No? Tagaan mo na kong example nga bisan mga Sabadista muuyon sila nga naigi usab si Kristo sa pagsabot nga karaan. No? Ang pagsabot nga karaan sa adlong igpapahulay, kung makalapas ka, batuon ka hangtod mamatay. Pag-abot ni Kristo, giwala na niya nga interpretasyon. Oh? Di naman dayon ka, makalapas ka sa adlong igpapahulay, dili man ka gani patyon dayon. Bisan kana ganing mananapaw sa karaan nga pagsabot sa balaod, dit penalty man gihapon na. Batuon ka hangtod mamatay. Pero pag abot ni Kristo, iyan ang giluagan. Dili dayon patyon. Oh. Si Kristo mismo, sa pag-anhi niya, pag hinay-hinay niya, sugod sa New Covenant, iyan ang gipatuman, hinay-hinay, tung sa premise na to sa Jeremias 31, tudling 31 o 32, nga ang Diyos maghimog bagong kasabutan, nga lahi sa daan. Kinsa may nanguna ana sa pag-usab, hinay-hinay? Si Kristo rapod. Nya, kadtubang giusab ni Kristo, sabton ba ito nga gilapas ang balaod sa Diyos? Dili. Ang gihimo ni Kristo nga pag-usab, pagtuman to sa balaod, kay mao man gyud na ang dagan sa kamatuoran nga sa bagong kasabutan dunay mga usab. Sa ato pa, ang kausaban, isipon nga fulfillment. Pagtuman. Dili isipon nga paglapas. So mauna nga kanang pagtulunan sa mga Sabadista nga gilapas kuno sa Katoliko ang balaod sa Dios sa dihang gibalhin ang solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, pagtulunan na sa tao. Wa gyud bisan usa ka apostol nagtudlo nga kung ibalhin ang solemnity sa Sabbath gikan sa Saturday to Sunday, isipon na nga violation of the law. Kinsa may nagtudlo ana kanarang mga Sabadista. Akong i-challenge ang atong mga igsong Sabadista. Labi na kay advocate sila anang sula eskriptura, Bible alone. Asa gitudlo sa Biblia sa mga unang Kristiyano o mga apostol nga kanang pagbalhin sa solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday to Sunday, isipon na nga paglapas sa sugo sa Dios. Asa na mabasa? Sa debate gali namo sa akong higala nga Adventist, ako man po nang gipangutana. Wa ko'y nakita gyud nga gihatag nga insakto yung tubag, no? Kay wa man gyud bersikulo sa Biblia ambot og naamoy nabasa nga kanang pagbalhin sa solemnity sa Sabbath gikan sa Saturday to Sunday, isipon na nga paglapas sa sugo sa Dios. No? Now, wa na to supaka nga sa sinugdan sa dihang wala pag yun hingpit mabalhin ang maong solemnity. Gi-respect nila ng Jewish Sabbath. Kay ang
ang term God sa Old Covenant, ang hingpit nga pagtapos sa daang kasabutan, didto man sa kamatayon ni Kristo. Di ba? Nasa Colosas 2:14 hangtod sa 17 nga kato mga kasuguan sa daan, nga to mga ceremonial dito essence of the law, gitapos kuno ni Kristo sa krus. Sa to pa, ang daang kasabutan, hingpit nga natapos sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, kadtong si Kristo magrespeto, magsigig balik-balik sa adlong Sabado, sa adlong sinagoga, natural to. Kay wala pa man hingpit matapos ang Old Covenant. Kay ang hingpit nga pagtapos sa Old Covenant, sa kamatayon man ni Kristo. Mauna nga, kadtong si Kristo magbalik-balik sa sinagoga, panahon to nga wala pa mabalhin kumplito. Okay. Wala pa hingpit mabalhin ang solemnity. So, kung sa'y naandan dito, maupag yun. Unya, ang dako pong hinungdan ngano gyud nga si Kristo ug ang mga apostol musulod yun sa sinagoga sa adlong Sabado sa mga Hudiyo aron makatudlo sila dito, aron makawali. Unya, unsao man nato pagtino nga Sabadista gihapon sila, kung nanudlo sila dito nga ipadayon ng Jewish Sabbath. Wala man sila nagtudlo ana. Mo nang mangayo bitaw kog bersikulo sa mga Sabadista. Kay kung mga pastor sa Sabadista ang manudlo sa ilang mga simbahan, sige man sila balik-balik anang pagtulunan na gyud. Di ba ang flag gyud ang number one teaching gyud sa mga Sabadista kanamang Jewish Sabbath nga Saturday o kanang kosher law nga kadtong gipangdili nga pagkaon gali sa una. Mo na ilang mga number one, number two teaching nila. Mo na yung mga headline kasi sila mga teaching. Nya sige gyud nilang itudlo di sa ilang mga Bible study o sa ilang mga pagsimba. Sige gyud na. Sugo. Pero kung marita sa Christianity, sa mga gitudlo ni Kristo og mga apostol, wa ako kitag mga bisag usa ka bersikulo na lang, 3 ka bersikulo nga si Kristo nagtudlo nga ipadayon ng Jewish Sabbath nga Saturday. Mga apostol pod sa magwali sila sa sinagoga nga sige laghisgot anang Sabbath nga dili na ilisdan ang solemnity ana, dili na ibalhin. Kisa man si San Pablo nanudlo ana. Gani masabot man gani nato nga lahi ang tinudloan sa mga apostol sa adlong Sabado sa sinagoga. Nga naman, kay di man magdebate man sila. Kadtong mga pari sa daang kasabutan nga makadungog sa ilang wali, mga suko man. Sa ato pa, lahi ang tinudluan sa mga apostol og ni Kristo. Si Kristo pag-ingon nga mahimong kanon na tanan na yan ang suko ng mga Hudiyo. Oh. Kinaanad sila ato nga ipadayon paghapon tong kusirlo. So, mauna. So, kanang mga tudling sa Biblia, sama sa Book of Acts, katong si Santa Maria po nagbantay sa adlong Sabado, adlong igpapahulay, o katong si Kristo magbalik-balik sa sinagoga, dili na ebidensya sa mga saksi, sa mga Sabadista, kag ipadayon ng Jewish Sabbath sa Christianity. Di na ebidensya. Kadto history lang to sa people of God sa dihang wala pa hingpit mabalhin ang solemnity. Pero wala gyud magtudlo si Kristo og mga apostol nga dili ibalhin ang solemnity. In fact, kung ayuhon natug basa ang gospel, ang kausaban nga gihimo sa simbahan nga gitukod ni Kristo, sabton gali nato na nga balaod na sa Dios. Nganuman, katong akong giingon ninyo sa miagi, katong Mateo 18:18. Sa gospel na agni sa gospel. Basara ko ninyo ng Kolosas, sa di patamuan na sa gospel, sa Kolosas lang, 2:14 hangtod 17. Diba, giingon ma dito nga, ayaw na mo pag-unahuna nga doon na pa'y maghukom ninyo kung sa inyong kanon. Kato pong mga seremonyalo, kay kitapos na ni Kristo sa krus. Dili na kunutana, kay diha na kunuta ni Kristo. Sa ato pa, mupokus ta sa mga teaching ni Kristo sa gospel. Niya kung maadto ta sa gospel, wa man magtudlo si Kristo nga ipadayon ng Jewish Sabbath, ilan ang girespect sa Jewish custom. Pero wa sila magtudlo nga ipadayon na. Mao na. So, kadtong magbalik-balik ang mga apostol sa adlong Sabado sa sinagoga, wala tay ebidensyang makita nga nagtudlo sila nga ipadayon ng Jewish Sabbath. Ilan na lang girespeto og laing punto para makatudlo sila dito.
Nya niadto pang higayuna, wala pa hingpit mabalhin ang solemnity. Gani, ang mga pari sa ilang mga libro, wa man gyud kuno tay mabasa litra por litra nga gibalhin na gikan sa Sabado ngadto Domingo. Naalay mga bersikulo nga implication nga ang pagbalhin muuyon ang Ginoo, muuyon sa gospel. Kay ang gospel nagtudlo nga ang simbahan gitagaag authority sa pagdili og pagtugot, binding and loosing, di ba? Mateo 18:18, ang inyong idili, diri siyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. So, ang itugot sa iyang iglesia diri, mahimo na ng balaod sa Dios. Sama atong pagdeklara sa Council of Hippo o Cartago nga muingon nga ang ilhon nga inspired kana rang 73 books. Konsilyo mo na sa mga obispo. Yan ituo po ang ubang mga protestante. Samaan ng 27 books lang. Ang mga obispo may gasultian na. Nganon niuyon man sila nga 27 books lang ang New Testament. Nga wa man mag-ingon ang mga apostol ana, mga obispong katoliko naman. Tungod sa authority sa mga obispo nga gikan sa mga apostol. Nawa na ko igong panahon, mga igsuon. Ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, ngano nga kanang pagbalhin sa solemnity gikan sa Saturday to Sunday, fulfillment of the law na dili na sabton nga paglapas sa sugo, no? Nindot pa unta gi-discuss na ito nag-aywa naman tayo igong panahon. So, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN